Sir, na ako'y damgo. Unsa man nang tuyo ni mo, te? Diha sa gawa sa imong balay ba? Naay treasure diha. Sige, pakalot na to na. Nahinayon, Gabri, ha? Unsa man natin buntag sa iyo, masige makapandisturbo, natulog ang tao. Sir, napituyo nimo. Unsa man nang tuyo ni mo, te? Sir, na ako'y damgo. Nanay, damgo niya. Damgo ko kakaligo galit tiyo. Kila na mga kagaw ligo-ligo, te, lima naman. Paligo po. Sir, diha sa gawa sa imong balay ba? Diha sa gate. Naay treasure diha. Sa gingon nimo? Treasure. Pag kalentura, di ba sige galing mo ngawan, raka, no? Sa bigat, eh. Balik dito, TV, kay katulgon pa. Sir, pamati ba? Sa mo ka, dili lang ikaw totoo ng treasure, damgo ra man kaana, ano mo totoo man kaana. Sir, tanang damgo nako na tinuod kay konektado mas ko ah. Ano sa kadron si tanang damgo nimo tayo, no, konektado. Sir, kami mas ko ba? Atong ipakalot diha. Na, nausa. Ipakalot. Oh, Kada ko gasto ang ipakalot. sir, ayaw na na ang gasto. Basta dako benepisyo. So, ibig sabihin, mas dako ang benepisyo kaysa sa atong magasto. Oh, sir. Buk, nimo tayo, buto ba ko nimo? Wa man kakaligo gani. Sorry ka. Sir, pag tuwas ko ba, kay tanang damgo nako is proven and tested. Sa ato pa, wala pa kay damgo na palpak. Wala pa, sir. Tanang damgo nimo na tinuod. Tinuod, sir. Mark my words. Unya ka na yung gidamguhan dra, treasure. Treasure, sir. Sa damgo nimo unsa may pag-abri ninyo, unsa may naa. Wa pa na ko panahuman og abri, sir. Wala ko natiwas kay kamantaman ko. Basta ikaw kong kuyog, sir. Ako kuyog nimo. Oh, What imong palpak imong damgo karon te, dili pare sa una. Unsa na to na? ako, sir. Ako'y bahala. Sige, pakalot na to na. Pulot ako sa gawas. Tawagan akong bako. Okay, sir. Pawi. Dili, sir. Dili, sir. Nalak nimo ang gate. Sir, Kasi di makasunod sa tuwa diri ba? Shit, pula kayo. panahon pa rin sa hapon, sir. Ano kaingon man ka? Redman. Sa kulit. Sa iba. Abrihan na nato ti ha. Panyo. Gunitit eh. Gahi-gahi. Ano, sir? Magdali, sir. Nahinayon og abri ha. Sige, sir. Unsa man ni? Tawas? Na! Pagkalot, patagtaman tawas naman tayo sa kasananan. Imposible, dili, treasure ako damgo, sir. Imposible di treasure yung damgo. Eh, treasure galino kay ang tawas importante para sa imo. Sa kadugay-dugay nimo uliligo-ligo baho na kaglawas mo nagipadamgo na kagtawas. Wala, sir. Ang katawag ng tagbak, ho. Ah, sige, okay ra. Wala pa na sa ko, sir. Kalimtan na lang nato na siya. Basta tanang gasto pati sa bakho, ikaltas ng usweldo nimo. Kaliko na ito, anay tawas o gamita. Pakalot-kalot mo tagtaman, kapalit ra mo tanan to ng tawas sa tindahan.